Jul, diri. Mo doon yung tungkuan kusina. Tapos Si ikaw mag June, hindi ko maka-June. Ikaw may June bugo pa. July ba bugo Jul? Julie bang ko? Oh, angga man naman ng Julie. Anak man na dapat ang mag-asawa mag-away-away. Balay-balay daw ni. Sige. Ang saan naman giluto? baby? Tilawi daw. Ay, dili ko mukhaon na na, baby. Uy. Tilawi ba? Dili lagi ko. Pakaon mo na sa Europe. Ay, tawagan na lang si si May Maybe. Hindi man kamukhaon. Uy. Sige, tawagan na lang na ako. Dapat daghan ta magdula diri. May! O sa may! May! Dali, nagbalay-balay ka. Magbalay-balay ka, May. Ano sa nang mo dili? Nagluto ni. Balay-balay nagluto-luto ba kana kung Dali. kuan mama daw ko papa, ikaw katabang. Ano yan? Ikaw katabang hugasin ang mga plato. Ano? Ikaw sa nang mo nagganina na mo naagto dili? Kanina na. Karon pa gani. Ang bago ra di ay. Nawara. Dapat gitawag ko ninyo ganina bago mo nagtubo nagluto-luto dira. Ano man siya? Dili niya na lang daw katawagon ni Isugo pa makasuyo ganina, amo mo kang gitawag. Igat pud ka. Igat yung mata nga igat man ko. Selos-selos na pud ka. Wala ba akong nagsilot? Puro kita ng amiga. Ano yung magluto diri bi? Hugasin plato, katabang gani ka sa atong salida diri. Lain na sa inyong batasan nga pa ko na lang ko diri magdula-dula lang man ta. O ikaw na lang asawa o ako katabang. Pag inana na lang. O luto dara o. Ay diri na lang ko. Mata niyo. Ayong pag-away. Daksa siya dito Jun, no, may mong gusto. Dito na lang kasi iya ha. Uy, tira ka. Uy. May, tira ka, May. Sa una ko ninyo diri para awayon. Hilak ka ito, May. Hilak na si May May. oh. Gilak gamay kay kagluha jud ah, magilak-hilak ka dara. Ano may hilak magkamay? Wala makagiunsa. Ano lang patuon naman ko anak niya diri og awayon. Kisa din nangaway nimo. Si Julie. Ikaw ra may ingon nag-unsa mi diri, moingon di ka mo intern na kaditso. O dapat ganyan mo nanawag kung nagdula-dula mo. Anong karon man para naamoy tayo moment sa isa't isa. Karon man di Ay, ay. dili man ning anak. Nganong masok? Igat jud ka. Duwat ka sa imong mama. Ikaw sa pangit kang buhang kaayo dali ka kumama ha. Sige daw. Uy, ayo, Sige. ayo ko. Sige, Tara. ani na lang. Oh, sukol Kaaway ka. jud ka sa katanan. Apir. Oh, sukol mo. Apir. Salig ka kay dako kay kaglawas di ko musukol sa Apir, imo. apir. Ayo, sukol. Maldita Wala, ka. wala. Apir, Maldita apir. ka. Oh, apir. Apir. Ito ka ha. Sige. Oh, sige. Sige. Kaaway jud ka ba? Oh. Uy, Ah, dili ko sukol si May May. Ano hilak-hilak daw pero Dili hindi ko Gusto sukol. man tao lalaki pero ikaw man nagapaaway sa mua. Mo man iyang gusto. Tanawa lang wala ta lang uda ko ko balusat jud ta ka. Baluse! Nagsalig lang jud ka kay dako kay kaglawas karon. Baluse maski pag muda ko ta dako japon ko. Nagsalig lang jud mong duha. Salig. Ma'am, damayin mo Ay kunin ko mo. na balaban Ikaw sa kay Krusty ka, dan ako na kunin mo imulo ko ipaaway sa kabalo, wala akong kaya sa iya, kadako kay siyang lawas. Ngano may hilak man ka, wala makagiaway. Mo ni timan ninyo ha, di na ko gusto ninyong duha. Bantay na Awa. ko kita ta ninyo puhol. Awa lang. Dato na ko puhol. Abroad lang ko, maabdo kong Japan, di dito mo kuan, pikatan dito mong duha. Naday kay passport. Ikaw, isumpa ko na ha, isumpa ko na. Magilak-hilak ka, di na ko ganahan mo ta tanang dula na to, magilak-hilak ka. Ayaw mo lagi. Sobra na kay ka ha, sobra na kay ka sa Oo, katay. sukol na pa jud ka. Isumbong niyo ka sa akong kuya, yun away pa ko lang. Alam ba? Sumbong kuya ni way tuli. Isumbong niyo ka sa akong kuya, Ma, nag-away sila. Awa. Ma! Ma! Ma, nag-away si May May si Julie, ma, nag-away ma. Ano nag-away man mo diri sa akong balay? Hoy, Tanawa si Ju, siya man ang palaway kayo, te. Ako ni mama. Mama, Ma, ay akong gigdumo ko. sobra na mga nag-away man mo. Siya, siya tanawa na buti, nag-igat-igat siya kay Jun. Nag-igat-igat siya, nakita na ko kanina. Nagbalay-balay raman mi ma. Nagbalay-balay pero ni ana siya ako magbalay-balay ka. Ikaw ang mama, ako ang papa. Mag-jir-jir ta ni ana siya. Bata pa rin yung kabastusan ninyong baba, Oy, oy. bastos ka ay sa katanan. Wala akong Julie, ama na Julie, makabuhat ko gamit diri, bahala ka na. Tanawa oh. Tanawa ate oh. Oh, palaaway kayo siya. Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka, dito. Makabuhat ko gamit dira. Muha ni balay ha. O ka Ayaw na, ayaw na. Magsabay mo ni Jod. Ayaw na, dito ko. Dito rin sa inyong balay, ngayon diri man ka dito rin sa inyong balay. Bunalan ka kagbakos ron, biskan nakainahan. Mga pangit mo. Isumbuti ka sa akong mama. Ako po, Julie. Hindi ka, bantay ka. Inay mo madumog me. Yung mama, ang Pasulungan mama, mo yung mama. mama. Pasulungan mo mama. Inay mo madumog me. Kanang mama nimo na tambok. Way bagay. Kinsa gina ninyong tambok? Tara ma. Naku, sa man ka dire. Ma, mao na ma. Mao na sila, mao ka na, mao ka na, mao ka na. Mao ni nag-away sa inyo, ha? Mao na, talinis kay suwa ka na, talinis. mo na Di na ako ha, misis, nag-away sila sa mong kusina nga mabuak ni mga gamit niya. Imong anak ni sulong man na diri. Sulong. Kakita mo sa akong anak, niwang na gani na, daghan na gina problema. Tanawang anak nimo, og busog kayo. Wala gini liog, mangulata pa sa akong anak. Bakit hindi man mo mag-wild-wild? Man, nagapit siya dula-dula ma tapos pagkatao to nagsilo siya kay niduol ko ka June. Nagsilo siya pagkawan niya akong ginungog ma. Hoy, kung si karapatan, ani tanawa ang anak nimo, oh. Dili man mo yung anak nimo. Oo! Oh, Kaya man- ta gani na, tanawang lawas sa imong anak, matured na kayo. Dili ka maging anak, ay kamo, amo amo guning balay niya dili mag-away-away mo diri sa kusina pa jud namo. Ikaw po Julie, istorya ni klaro na unsa day ni. Eh, bastos magod kay siya kanina. Nagilak Dapat, man siya, man, dapat nagilak. dili ka magbinasa sa mga anak ka na ikaw ang Ikaw, mama di ka ako. buhina. Di ka buhina. Ayaw, ayaw na akong anak. Bagana na nimo gunog, oy. Napuno na ko nimo ha, grade 2 pa lang ta. Oh, siya ikaw nag-ingon ha. Oh, ba ikaw mama akong papa mag-jurjur ta oh. Ni anak Wala, ko kanina bastos kayo siya ba. Bastos Tanawa. na, baba, imong anak. Tinuod na yung mama. Share dito na. Wala mang Baon na, bungusa ang anak, maupoy mama. Ako pagtarong diri basi gusto na paruhon ko na. Ayaw na na ako mama, ayaw na na ako mama. Maaway na ma. Mahalo ko. Mahalo. Maaway na. Mahalo ko nga. Dako mo ikaw na kay mas pareho mo gawas. Wala ka dako sa anak, oy. Tara ma, tara ma. Tara. Tara, tara, Awa mo, awa mo na din ni balay ha. Gawas mo dire. Wa mo'y breeding. Pangit kag anak. Mga pangit og suwang. Ha? Ikaw ra. Ako ra gani. Baboy og suwang. Ang inahan suwang, ang anak baboy. Mao na litsunon. Murag balinta dapat Te. di mama. Balik lang. Wa na bastos ka. Uy, tuwa na si Julie. Siya. Tulo na buwa kang butila, patay jud ka ano. Di ba na tong balay? Dali na. Sa naman po? Di na lang kita magkita. Wala ka Kita ra dun. tayo dagko na to. Buit kayo ka, murag jud ka gwapa. Bantay na mo sa sunod episode buanga mo. Dali na ba? Dali. Ayaw! Ano man? Gusto ko magbulag-bulag ta ninyo. Oh, di ay. Naunsa di mo siya sala nako. Hindi ko gusto sa imo. Uy, hindi ako biyahe. May. Biyahe ko. Julie. Biyahe ko. Biyahe ko. Sige, anda ka bahala ka diha. May. Hey. Ayun na. Tungod sa imo gidumog ko ni kuan ni Julie. Wala man ko sala. Wala gyud kisala kabalok ko. Ay, nagilak ba? Ay na gitabangan jud ko ninyong duwa. Wala man good. Ay, nagilak lagi, May. Awa makabalos ko sa inyong duwa tan-awa lang. Ano man? Wag to kog Japan tan-awa. Pakabot ako diri pag madato na ko di kita mo Ako sa tagdon mga duwa. Japan. Awa maning kamot ko dito di kita mo tagdon duwa. Dira oh, ano lang oh, para dinhilom na ka oh. Talaway kay mo Kaon duwa. na na, kaon na na. Ay, nasigilak ba? Kabalo ko na saya jud imong gusto. Dili man, May. Ayun gyud ako ami. May, expired ba na, May? Kulabot gutom ko. Awa lang. Ako mga mag Japan na awa lang. Ay, nagisipang luod ba? Mabot ba si Papa karon? Maligo to Awa akong papa na ingon na bitaw akong papa na ubanod ako niyag Japan. Awa di na yuta magkita-kita. Asa man na yung papa Di na ron? yuta magkita-kita magmahay jud mo na wala na ako sa inyo ha. May. Ay na jud na si Julie awa magmahay jud na siya. Ay, nalagi, May. Nun kamot maayo mo na baho ko dito. May. Kay pakadato ko dito. Ah, may, may, eh. Tama na Ayun ba? na. Ay, nasigilak, May ba? Ayaw na, buhi ko. May. Buhi ko. Ay mo na lang pa si ba, wala lami. Yuro, tamang gay nimo oh. Ayun na. Ayaw duula. May. Sukad karon di na ta magkita ha, sukad karon di na ta magkita. Last na ni. Last na ni ayun duwag to sa among balay kay bagto na akong Japan ugma. Mo ka na yung gusto. Mo na akong gusto ay nagpakita ha. Malipay mo kaya ka na. O mo ni akong ikalipay. Ala ka diha. Julie! To sikat laag ha, sikat kuan. Wala kay ginabuhat diri sa balay. Kumusta ka diha? May cutter. Nagkate, pagkuan dito. Palit og bugas, wala tay bugas diri. Uy, bugasan pa ko eh. Wala lagi tay bugas diri oh, tanawa. Ikaw na litang Tanawa lang dito na. Natay mga bisita diri oh, di ka magkuan diha. Mama nilang suguan. Ma! Bugas daw! Nganong mama man nimo musuguon? Tanawa ra gud kong outfit pa. Oh, magpalit-palit ko dito bugas. Ingani kong beauty yung mga tao dadagan kay tambay. Gitawag pa nimo siyang mama, pasuguon lang nimo. Di papa kong tawag niya. Nya murag ako po nimong gisuguan ah. Moto na lang ko sa kung ano eh. Kay tita dito sa Korea. Magusta ka sa Korea. Patundo ko dito tayo para ano, para mag-work puhon. Dito lang po ako eskwela. Ah, good. Di na lang ka mag-eskwela kay maurang gihapon. Gusto ko dito kay walay sugo-sugo. Ama o di ay, ang gikuan nimo hala sige adto di sa Korea. Mubalik ko diri dato na putay. Ayaw nagbalik, isa dato pa ka. Ayaw nagbalik diri. Bastos po di mo namahan oy. Bastos po ko na ako. Hawa diri. Karon na ko yung panakon. Karon na, hawa na lagi diri. Kung mga sanina, Ayaw pagdalag sanina. Kaya di na nasigo sa imong lawas sa mga sanina nimo karon. Papa ba jud ka? Kuy, Mura pa kay di papa nako. saman. Yan ko dito sa kan. Muhawa ka dili. Ito na ko ay.